karadyo, aniya na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagod. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Daghong sasapa. Ako ning kasal, Rodel. Kausalan ta kaslon. Angay lang nga atong gusto ang masunod. Gusto na. Makiksulti ko ni Mama. Pahuway na lang diha. Naunsa naman noon niya. Di naman noong ko makabuot sa akong kasal. Annalisa! Oh. Annalisa! May nangita ni Annalisa. Gisira naman din nila ang bintana. May sika sa flashlight itong bahina sa kakahuyan. Annalisa! Ay, mangga! Unsa tong puti nga Annalisa! nagihok sa may sapa. Naigo siya sa hayag sa buwan. Payon man to sa babae. Annalisa! Tabangan ako sa pagpangita ni Annalisa. Annalisa! Dong! Psst! Ma'am? Ma'am Sabrina? Ikaw na? Nangita ka ni Annalisa? Oo ma'am. Kalit mo siyang nawa siyang higaanan sa bahay. God, mao nga ako siyang gipangita. Milakaw na sa tunga na tog. Unsa? Mag-sleepwalk si Annalisa? Mao matingali ni in English ana ma'am. Matog lagi siya nga maglakaw. Kuyawan ko kung makasugat og bitin ba o di ba ka daotang tao. May nakita kong bayon sa tao nga nagputi dito sa upo sa sapa. Daan pa jud ko. Siya na gyud to. Annalisa! Annalisa! Sabrina, Oh, marong na akas gawa. Rodel, tabangi si Carding. Nag-sleepwalk ang iyang manghud. Unsa? Sige. Suod na sabay. Unang adlaw pa lang ako inindapita pero daghan namang dili mga normal nga hitabo nga akong nasugatan. Ayaw nga pag-apas nila sa May ilmo sad uy. Kuyawan ako ni Monoy uy. Ayaw nga pagsunod ha. Ayaw pag-apas nila sa papangita ni Annalisa. Ay makitaan na nila. Ha? Pirmi din ng mulakaw nga matuog si Annalisa? Oo. Asa man sana siya pirming maapasan sa iyang maguwang? Ay linhis ba ni Madam Mercy? Unsa? Ay kanunay siyang muanhigod kun ay daman nun siya. Oh, Ay, singgit mo ay na. singgit man ron. Ay, kang Annalisa tong singgit. Annalisa! Annalisa! Uy, pagmata! Naunsa mo ka? Nagagrampi naman ka! Maabot mo ka diri sa sapa kung damanon ka! Uy, pagmata! Okay. Ano sagpa imong manghod? Dagpira to, sir, para magkamata. Manoy Carding? Oh, tanawa. Sagpara rin ang magkapamata niya. Mingon magod ang among lola, sir, nga kung damanon ang tao, or rumon ba, or mulakaw nga natog, kinahanglan nga sagpao ni aron makamata. Annalisa? Sir Rodel? Oo. Ako ni. Nganong niaman mo? Ni ako sa sapa? Ay, pastilan ni mong bata ka. Kung saon naman yun ka, ha? Happy na biya ko malibas sa pangita ni mo. Ngayon laging nabot mo ko din eh. Milakaw lagi ka nga natog. Gidaman ba? Ay, kapoy. Ay, pangutan na di, oy. Dali na. Mamaulit na. Naabot ko din sa sapa. Oo. Sa sunod, igain na ti ka, ha? Ano dili ka makaabot din ng dapita? Sus! Sus!
Sus, nagnian, ikaw mong napdusan, oy! Ikaw ba, magdaman-daman man yung taong ka, oy! Unya, ani pa dyan kainin dapita sa tapa nga, nayongo! Manoy Karding, mamauli tanoy. Aw, mauli kita, day. Pastilan ba ni mo, oy? Naglabay pa niya akong oo niya. Mawagtang pagkakalit. Rodel? Rodel? Sige na, Karding. Dadaan na siya palayo din niya sa sapa. Kay mabalik na ko sa dakong bahay. Rodel! Sa sud na lang paabot sa Rodel, ma'am. Dili, Noy. Ano lang ko magkawat niya sa ibabaw. Eh, Rodel? Sabrina! Niyan ako. Unsa tong singgit? Kang Annalisa to, ha? Oo. Siya. Dali na. Ato na tasod. Ato na tasod magsulti. Noel mo? ay, Salamat nga gibanan nimo din ni Sabrina. Sige na. Mga tuog na ta. ikaw ba? Bataa ka. Ay, ko kaghatagig ka bala kagod. Mapay, kalibugo na ning auto ko. Gitawag na sa kus babay. Unsa? Manoy Karding, nagdam ko na sa kus babay, gitawag ko niya. Kuya Annalisa, ayong tao na, uy, ayot yung nag-isulti sa ugba na. Eh, magtuon na yun sila nga. Nabuang na ka. Pero Manoy Karding mo ni tinuod. Gitawag ko sa tingog sa babay. Unsa? Nabati ni mo yung tingog. Tinuod na, mabati na ko yung tingog. Og, malimot ko. Ay da, daman ra lagi na. Ayaw nagtagda ha. Sa sunod jud gani, basa imo ng tagdon, igae jud kasi mo higaanan, kumatuog ka. Aron dili lang kadaman nun. Nagkadungog na ko nga pirmi ng damanon si Annalisa. Mao ba? Pero mag-sleepwalk siya. Kuyaw kaayo kung nadadaotang mahitabo niya kung makagawas na siya sa ila. Mayo tingali love nga ibatanaw na siya og doktor. Ayaw ka balaka. Tambagan ako ang iyang maguwang magpa-doktor. Unsa man tong napuang? Nganong nagdanghag bang ka? Karaan na ka Di ng mo mga konron sa mama ni Rodel. Unyang imong gibuhat? Kinsa man ka iyang gikasabaan? Danghag ka! Danghag ka! Sorry, madam, wala ko tuyo ah. Masay wa tuyo ah! Ma! Unsa naman sab ni? Tanawa! Ang bildong pitsil nga gibuak ni ining Annalisa! Ma, pitsil lang na. Wasam na tuyo Mao na, madam. Wala ko tuyo ah. Naslide lang sa kong kamot. Naslide? Ha! Kinahanglang magmatgun ka sa mga butang dinhi sa bahay. Ma, Tubig. Tubig. Dali! Tubig! Annalisa, pagkuwag tubig. Oo, sir. Pahuwayo na, ma. Lingkod lang. Tita? Tita, naunsa ka? Pagbantay sa buwak nga bildo, Sabrina. Usahay! Magamatay kini mga katabang nga danghag. Ma, wa lagi na tuyuan ni Annalisa. Madam. Madam. Ngayon ang tubig, madam. Ma, inom na. Dili ko. Ma, Mupahuway na lang ko. Ambi ka na akong sungkot. niyo. Oh, Mag-ilis una ko kay muadto ko ni Padre Ramon. oh, Rodel, nagisgot na sab siya ng Padre Ramon. Sir Rodel, mo-absent ako karong adlaw, sir. Dadon ko ni Manoy Karding sa pananambal. Unsa nga mananambal, Annalisa? May tambalan sa Barangay Alonso. Adto ko dadon ni Manoy dito.
Pagdali di Analisa, kay doon na pa ko'y gunahan sa loyo sa akong bahay. Hoy! Manoy, O nga nang mihunong bang ka? Dali na, manglabang na tayo sa sapa sa banlot. Manoy. Uy, Analisa, naunsa man ka? Dali na. Manglugsong na ta sa sapa sa banlot. Hoy! Analisa! Uy, balik rin, oy! Anong ibalik niyo sa agi? Kamingaw ba ining dapita? Naon sa naman ka si Tita Mercy? Nganong magsige mo na siya kuna-una sa pari nga patay na? Oh! Oh! Nganong gilamba man? Sabrina! Kinala mo palayo kay ning kapita. Palayo! Analisa! Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!